papalit kami. Ayo. Ayo, papalit kami sigarilyo be. Sigarilyo nang kay may ba? Gibart. Gibart. Sa dani mga manubo ni. Anda. Halig duman it ko. Ikaw magkilalan ni. Ano ko, di apa pagka nagkaginda. Ano ito kagindan? Sigarilyo dito mi kagpatang ko. Dati kita yan na no smoking. Patsik mga nubo ah. Papalit kami sigarilyo be. Gani. Papalit mo dili. Kay kasigarilyo na kay may ba? Dingkon to? Sigupan kun. Sigarilyo ba sigupan din ya. Dini ko kun. Di. Hindi na sigupan. Doon ba sigupan de? Sigupan ba sigupan. Hindi ko kilala ng sigupan. Tindahan. Hindi tindahan na din eh. Ako milik sigupan ni. Na. Kita ka kanan no smoking, kadakal ka na no smoking. Kapiyayo ako yun ni manubuwa. Akanan. Ako nagkilalan ko na sa bad. Nidakal ni. Hmm. Osto ka gawa di. Hangat ka. Ah. Kangin ito ko ah. Ala pre, o man agabong pre katong bugalan na mo pre. Mga bugo ba? Kang duha? Amo na. Tay oy. Tay patay taro na ni pre. Kamtan ni. Kaya to ba ni? Gas bad oh. Oh no. Nigo. Yan. Gas bad. Wakoy labot. Wakoy labot. So what's up mga katang? So, what's up mga katang? What's up maka? So guys, pasensya ato nga video kay murag wala ra gyud to ning unsa ni. Wala ra to kuan ba part 2 kunuhay kay agituyo na mo to kay mag shoutout man ni taga na mo pagtaga ning nagpa-shoutout diri guys. Kay para madungog po nila mga kuan kay dili ba pud kuan unsa ni. Dalim ning mag-comment nga kasulay kuan ni hindi ka pansinon ba. So, kani guys, ma-shoutout na ko dire, ana mo dire. Kato ni nag-comment sa kuano sa atong mga video niya. Tapos, ang wala na shoutout, sunod na pod kay peting daghanan na guys. So, daghan kay nirong shoutout. Pero sa ang wala na shoutout, ay kabala ka shoutout mo, comment lang mo dira. I-shoutout yun ta mo. Kana. So, first shoutout kay Joyax Malinaw. So subscribe niyo si Joyax Malinaw guys. Kuya kay ni siya mga video kay more on kung gusto ka magpatambag kung unsay mohang mga unsa ni kagi sa kinabuhi di baka kasulod sa LSM sa eskwelahan, di baka ka sakit ba imong tuhod. So nana tanan guys, patambag na mo niya, subscribe niyo yung channel. Then kay Jamil Omar, shout out Sniper Vlogs, Chailang Baralon Abalo sa General Santos City, shout out kay og Sayla Fritz Abalo, then kay Freddy Rabas, Rayjan Vlogs, so subscribe niyo Rayjan Vlogs guys. Meria, Joey Ibanez, then subscribe niyo guys Shairaan Abalde, then Nisit Takod, then kay Karelino, Ren Sniper, Manny Rapol, Phil Qatar, Christine Misamora, Joban Matobato, kay boss, shoutout boss, kay Hiroshi Talde, then kay Wendy Abahon, Raymond Casinida, Roel Basales, then Arlie Gaste. So guys, ayaw mo katingala ka kuray nagbasa kay di sila mo. Kay mo ka kuan sa mga kuan words. Lisod kay ilang mga pangalan pero siya kay hawd siya. Junior Toyogon, Elinita Clasibilas, then Jopel Galula, then Reggie Gomez, kay Ruel Kinti Tuayaho, kaya ako pangalan ay shoutout, then Joseph Elden Damiles, then kay Tonton TV, then kay Chinkel sa Manila, o sa yung mga kaubanan diha, shoutout, then Ronel Villanueva, Arlene Caste, Chris Mar, Kumlat, then kay Joy Bigunda, Abaginda, then kay Randy Magosara, kay Joshua Martinez, then kay Rolando Optana, then kay Rap Rap TV, Jomel Silagan, Mikaisi Patag, then Jennifer Panito, then Jericho Panisales, Dexter Di Guzman, so George Inobaya. Okay, ay Daso watching from Saudi Riyadh. Then kay Earl Warren, classmate ako siya na sa Dico, shout out.
Brad, then kay Angelo Bolayo, shout out. So sa wala na mo na shout out guys, sulod na po, so comment lang mo diha sa baba guys para ma-shout out mo na mo. So kana lang guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para mas updated mo sa muang video. So tanan sa gipa-shout out ako guys nga channel, subscribe niyo to ilang channel guys. So kana lang, God bless and more power. Signing off. Oh guys, tulo rami karon kay busy ang uban. Si Ron ni uli po dayon itong mga kaubanan uban na yung mga gipanglakaw. So kamera ron, so naghimo gyapon mi kay dili mi gusto masayang adlaw ba, bisan sa isa ka adlaw na lang isa ka video nga may mo. So kamera karon.